Turistang Hapon nakuhaan og drugas diyang paingon mularga pauli sa Japan. Duha ka mga Romanian nationals nadakpan tungod sa paggamit sa mga fake nga ATM cards. Ilang mga biktima, mga European accounts. Usa ka babae nasakpan dihang suway mipalusot og nubain sa provincial jail. Usa ka bayot gituhoang nakurintihan, napalgan ilawom sa Taytayan. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Duha ka mga foreigners nadakpan tungod sa paggamit sa mga fake ATM cards. Ang ilang mga biktima ang mga European account holders kansa mga ATM ilang na peke. Kinigaksyon na ni Jinky Rosit. Gidakop sa CIDG-7 ug CIB Mandawi City Police Office kining duha ka mga Romanian nationals nga gituuhang mga sakop sa dakong sindikato nga nag-operate dinhi sa syudad sa Sugbo. Nasakpan sa akto sa mga pulis samtang nag-withdraw sa usa ka bangko sila si Petro Yuan Uvegis ug Stefania Mihaila Osman gamit ang peke nga mga ATM cards. Matud sa CIDG, usa ka bangko ang mireklamo human na matikdi ang dinagko nga withdrawal transaction sa duha gamit ang mga British export cards. Mato katong withdrawal slip ato niya dito na pita katulos siya nito sak. Kuha na to ang withdrawal slip tag GS ang yang withdraw o katong card nga yang gigamit. Ilang modus mo ang pag-hack sa mga bank accounts sa ilang mga European victims ug makakuha og kapin 50,000 pesos matag adlaw sa matag account. Mo-withdraw sila anong particular bank, security bank or other banks. Pero kasagaran nila security bank. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang 67 ka mga British export cards, LTO license nga gipanag-iya ni Uvegis, kwarta nga 52,000 ka pesos ug Toyota Innova. Kasong kalapasan sa Republic Act 8484 kun Access Device Regulation Act of 1998 ang atubangon sa duha. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. 11.8 million pesos nga balor sa shabu ang nakuha sa kapulisan sa usa ka buy-bust operation. Apan bugtong tigtuno lang sa usa ka kilo nga shabu ang ilang nadakpan. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Nadakpan ang usa ka Hines Ermitanyo Joven, 20 anyos, nga taga Sitio Kalubihan, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Si Hines gisahulan ng usa ka libo ka pesos aron pagtunol sa usa ka kilo nga shabu ngadto sa usa ka buyer ug pagdawat og 400,000 pesos nga budol money. Ang buy-bust operation gipaygayon sa eskina Salvador Extension og 3 de Abril. Wala magtuo ang kapulisan nga dunay mobalig usa ka kilo nga shabu. Una, nagtuo may binuang kay lagi usa ka kilo di biya na lalim nga mo transact dayon sa ingana. So it happens nga dire ni kagat sa morning nahitabo. Mato ni Superintendent Romeo Santander, ang supply sa shabu gitagana alang sa mga magparty nga ipagayon sa panahon sa kalagkalag. Ang nadakpan nga si Hines, wala mutug-an kung kinsa ang nagsuhol kaniya sa pagtunol sa usa ka kilo nga shabu. Dira na gisugo ra ko ana gyud. Asa tanin mo i-deliver, sir? Kato sa gamotor. Mato ni Santander, ilapang susihon kung kinsay tag-iya sa shabu kay ang nadakpan igura nga tag-deliver. Si Hines, giila sa kapulisan nga nalambigit sa mga kaso sa pagpanulis ug kaduha na siya makadeliver og shabu sa suhol nga 500 pesos ngadto sa 1,000 ka pesos. Kandak tag-deeper gyud kung kinsa giamo ani niya. Karon hesitant pa siya. Daghan siya mga hesitations. Kung di niya matabangan jud. Syempre sa kilo man kuasa ni siya na distribute lisod na pud kayo. Daghan na pud ng mga buang, no. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Patay ang usa ka 66 anyos nga lalaki human kini gitigbas sud sa panimalay sa igsuon niya dinha sa Barangay Guadalupe ning syudad. Ang report giaksyonan ni Ryan Sorote.
Giila ang biktima sa pagpanigbas nga si Conrado Zamora kinsa gipatay pasado alas 10 ang takna kagabi. Nakahiagom og samad tinigbasan sa iyang tangkug ug bukto ng biktima. Ang kapulisan nakakuha og paskil sud sa balay nga bayad walay paguhay. Mao nga nagtuo ang kapulisan nga suyupanan kini. Ang igsoon sa biktima nga si Evangeline mitugan nga suyupanan ang panimay sa iyang igsoon nga hatagan og tag 10 pesos ang matagamit. Gikan sa sementeryo ang biktima, diyang nahitabo ang krimen. Motibo siguro is kana iyang shanty nga iyang puyan karon. Daghang tao magsudgawas ay siguro na inasuko niya. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, posibleng gikan ni suyop ang suspect nga naabdan sa biktima. So taon pasab nila unsay motibo sa pagpatay, sanglit walay saksi sa maong krimen. Iana lagi siya na ako pagdayon niyang uli. Daghan ako nung basig na ina nga kanang nanood na sad sa iya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Patay ang usa ka lalaki kinsa gituuhan nga gitulis sulod sa bank house nga gipuy-an niini. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Napalgang patay si Leonardo Makabuhay nga lumad nga taga Leyte kagahapon sa buntag. Sulod sa bank house dinhi sa Lopez Haina Street sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Makabuhay caretaker o stay-in worker sa Glen Construction. Unang nagtuo ang iyang mga kauban nga giatake si Leonardo tungod kay wala na kini makatubag dihang ilang gisampit. Nga na siya, diretso dito brad lindong brad. Di mo to pagsakan ako. Nakurat ko kay nagkadugo yang naong mo to akong murag gitabang nako ba. Singgit ko niya din. Mo to marto mo nakuanan nga wa na gyud siya. Nabuak ang ulo sa biktima ug gituuhan. Gibunalan kini gahi nga butang. Tulis ang gituuhan nga motibo sa pagpatay. Walay nangawagta nga butang sa bank house apan wala na ang personal nga kwarta sa biktima. Lakip sa kwarta sa kauban sa biktima. Nag-inusara lang nga natulog si Leonardo sa bank house tungod kay na mauli sa probinsya ug nangalagkalag ang iyang mga kauban. Duda na mo basing close kay ila ra gyud niya ang kuan, ang suspect gyud kay wa may false entry. Kay ang both kuan ang gianan ng main entrance og kuan nakakandado man. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kapinduha ka libo ka mga botante ang nagparehistro sa COMELEC Dakbayan sa Sugbo sa katapusang adlaw sa registration niadtong Sabado. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Nauwanan ang mga botante nga sayong milinya alang sa katapusang adlaw sa rehistrasyon. Si Perla Rosas nga naabtan sa pagbunog sa uwan samtang naglinya gawas sa mall. Bisan og nagtulo na iyang sinina sa kabasa, mipadayon siya siyang pagparehistro. Ang amo unta gusto nga ngunani man nga may man tato nga kanang huharuhay unta to gibarangay-barangay unta to. Nya kanini aperte man ani ang amo gani karon no uwan og init among gisagubang nay. Basa kay mistanan. Ang voters registration gipahigayon sa Robinson Cybergate sa Fente Osmeña. Bisan dili maayo ang gipamati sa lawas, giagwanta kini ni Nanay Virginia Kabatingan ang paglinya aron makaparehistro. Wala naman ko nagpasakit man ko. Hospital bago lang dami ko nagawa. Sumunang karon na lang, karon pa nakahigayon. Si Ray Ann Villarta, karon pa siya masayod nga adunay registration sa botante. Okay. Karon mo nakabaw. Wala. Mato ni Cebu City COMELEC District Supervisor Attorney Marshall Sarno, bisan og kapin sa tuig nang nagparehistro ang COMELEC, daghan gihapon sa mga botante ang magparehistro sa katapusang adlaw. Jutay ra gid ato ang tao pero gimuhuna-hunaon unsa gyud root cause nganong karon pagid sila ni anhi. If grabe man kay ang COMELEC, wala sila na accommodate na mo tungod wala mi resources, but they have more than 1.5 year para mo bisita sa atong opisina. So kalimtan lang siguro ta una-unaon na lang taog kining hinumduman nila, especially on the last days na siguro sa registration. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5.
Gipasalig sa Kapitolyo nga himuon ang hapsay ug limpyo ang mga bus terminal sa higayon nga mapaayo na ang air condition niini. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Karong bulan sa Disyembre, gipasalig nga hingpit na unya mabalik ang air condition sa waiting area sa mga pasahero sa Cebu South Bus Terminal. Mato ni Raymond Dumayag, ang South Bus Operation Manager, gihulat na lang nila ang mataod ang dakong transformer nga mo'y musupply sa kuryente sa terminal. By December, ma-benefit kayo din nga itong mga luan. Mabugnaw na gini nga itong area dere. Kaya kami sa measure, di may gusto nga inconvenient na itong mga pasahero mga maghuwad dere. No? So, bisa pa og dugay pa mga buses magabot, at least bugnaw ang atong area mo na. Ila usab kini ilisan og mga sliding nga bintana ang waiting area aron hingpit na nga mabugnaw ang palibot. Kagahapong adlaw atol sa kasulugan sa Kalagkalag, gipaningot og giinitan ang mga tao nga nagpaabot sa ilang kasakyan nga bus. Namatikdan sa mga pasahero ang kahugaw sa terminal ug kakuwang sa maintenance, bisan gipasigarbo sa Kapitolyo ang kadako sa kita niini. Mato ni Gobernador Junjun Davides sa gayon nga mapahapsay na ang pagpadagan sa terminal, kinahanglan nga ilang mintinahon ang kalimpyo sa palibot. Importante ang cleanliness po, no? Doon na po'y magsunod kanunay sa atong mga bathrooms para umot kanunay o dilihugaw. And also, ato sa nanghangyo po sa atong mga sorry, sa commuters po ato nga magtaba po sila sa pag-maintain sa cleanliness nila sa. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gawa sa nangawala nga mga bata ug gipang-embargo nga mga mahait nga hinagiban ug ilimnon nga makahubog, walay mga dagkong panghitabo sa mga dagkong minteryo sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nagsugod og pagdagsa ang mga tao sa mga dagkong minteryo sa Dakbayan sa Sugbo kagahapon sa hapon. Sa minteryo sa Kalamba, walay mga reklamo nga nadangat sa mga nagbantay nga mga pulis. Wala nila gipasulod ang mga dala nga mahait nga hinagiban ug mga ilimnon nga makahubog ug giuli ra sa mga tag-iya niini pagpauli. Bay na nanos. Expected din mo, hantod pa ni gabi Murag hantod pa ni gabi kay mayo masadang tempo di pra gahapon nga nagwanuan. Dunasay mga pulis nga nagpatrolya sulod sa minteryo. Sa minteryo sa Karita kasagaran sa midangop sa Police Assistance Desk ang nangita sa ilang mga kuyog nga mga bata nga nangawala. Itong nagkuanan ka ng mga missing ng mga bata, no? Pero ang among doon na may initiative ang mga bata among kapitan o kuan masking tape among butang pangan o mga contact number o dunay contact number. Si Mian, first year high school nga taga-Kalahuan sa lungsod sa Minglanilla. Uban siyang inahan nga mananabtan na maligya og kandila sa Karita. Kanira, kawaw pila na naman ako giihaw. Oo ka nagabot may mata. Amay kusog ka na. Kanira tagpiso kan. Piso ang cellphone. So tani din na. Nalaman kayo na ikuan. Samtang nagmingaw kining mga lubnganan sa mga wala pa mailhi nga biktima sa pagkalun sa barko nga St. Thomas Aquinas. Ang barko nagkabangga og sa Sulpicio Express 7. Kapin sa duha ka tuig na ang nakalabay. Matod sa caretaker sa Karita, ang buwak nga gihalad sa tagsa-tagsa kanitso gipahatod gikan sa Tugo Shipping. Apan dunay usa ka babae nga nakit-an niya nga midagkot og kandila. Siya sa usa ka tuig nga pasalamat nga bisag di na sila magkita hantod santod. Unsa man to ni kuan diri amiga to sa amiga to niya tong bayana. Dunay mga istorya nga iyahang nadunggan nga dunay mga kalag nga naguyod og kadina apan sa 5 niya ka tuig nga nahimong caretaker sa menteryo wa siya makakita niini. Ang nakita na ko diri mga kaglang ang ilang mga kaluluwan. Kaya di mo gani silang bisang ang pare ngano orang makakita ko. Ningon na po ko nila nga pare niya na ako sa akong lawas. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Malinawon ra ang kinatibuk-ang Rehiyon 7 atol sa pagtimaan sa adlaw sa Santos ug Kalag sigon sa kapulisan. Wa sila'y natala nga mga untoward incidents sud sa duha ka adlaw nga okasyon.
Ang report ni Ray Pasaporte. As of 12 noon karon, still very peaceful ang ato ang we are very happy that Kini ang nahimong reaksyon sa kadagkuan sa PRO7 atol sa pagtimaan sa kalagkalag. Dunay mga insidente nga natala ang kapulisan apan ginagmay ra sama sa nahitabong pagpanunggab kagabi sulod sa sementeryo sa lungsod sa Cordova ug sunog sa lungsod sa Konsolasyon. Gawas ini wa nay laing nadawat ang kapulisan. Suma pa nilawas iyang pangayuan og katin-awan ang hepe sa Cordova Police kung nganong nakalusot ang kutsilyo sud sa sementeryo. Nunot sa gipatuman ni ini nga kamanduan nga way mahait nga hinagiban ang pwedeng dadon sa samang. basin og dili nakakoral na ang sementeryo. Usa lang this is only speculation, but I will be calling the attention. I will be calling the chief of police of Cordova. Karong adlaw gipaabot nga mudag sa nasab ang mga tawo sa terminals nga namalik gikan sa tagsa-tagsa ka probinsya ug kini ang gihatagan og pagtagad sa kadagkuan sa kapulisan. Ato og attention, we have already directed our provincial directors, and even in Mandawi and Cebu City areas nga naay mga bus terminals nga ipadayon gihapon nato ang pag-deploy sa ato ang mga personnel sa bus terminals o sa mga different north and south highways para at least we can provide assistance sa mga motorist. Miyerkules sa buntag pagikatakdang ilibka sa kapulisan ang full alert status niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gipahibaw karon sa mayor sa Sugbo, Mayor Michael Rama, nga wa siya gahom ug katungod sa pagdeklarar og holiday karong adlaw. Diklaro sa mayor nga di siya mahimong magbuot-buot sa pagdeclare og holiday. Sanglit siya sa bang manubag sa balaod. Bisan ang pagdeklarar og no classes, wa sab siya jurisdiction. Sanglit DepEdra ang dunay katungod niini. Mahimo lang siya mo deklarar og way trabaho kung dunay emerhensiya sama na lang sa mga kalamidad ug moigo sa syudad. No, number one, LGUs is always being guided by national. Holidays are being declared by the President, Malacanang na. Any mayor making a declaration, he will be accountable because he has no power declaring holidays. Unless we're talking about disaster preparation, where there is a law, will bring in the mayor to have that latitude. But matters like this, when you talk about... Sa mga pantalan sa Sugbo, mikabat o kapin 13,000 kapasahero ang mibiyahe alang sa Kalag-Kalag. Gimarabana ang susamang gidaghanon nga manakay ug balik alang sa pagsugod sa klase ug pagbalik sa trabaho. Samtang nagmingaw pa ang downtown area karong adlaw ug dunay mga tindahan nga wala pa mangabli. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Bisan dili holiday karong adlaw, sama sa usa ka holiday ang itsura sa downtown tungod sa kamino sa mga tao. Kasagaran sa matindahan ang nanira. Sa Miyerkules pa usa mobalik ang klase sa mga eskwelahan sa Sugbo. Ang pipila sa mga nangabli sa ilang tindahan nakapanagkot na kagahapon. Ninda sa karon kay para pamugasad. Mo na ninda gapon. Karon lang ninda. Dini sa Peruno, doon naghihapoy mga pasero nga karon pa manguli aron mga nagkalag. Among naabtan nga nagdali-dali sa Domingo nga paingon na untang musakay sa motorbangka paingon sa Hitafe, Bohol. Mato di Domingo, wa siya makahigayon sa pag-uli niya tung Biyernes o Sabado tungod sa iyang negosyo sa Dakbayan sa Mandawi. Naandan usab sa ilang pamilya nga sa Nobyembre 2 gyud magtapok sa sementeryo, di sama sa uban nga sa Nobyembre 1 sa adlaw sa mga Santos. Ay dili mandaay kay naman ko tay pamilya. Ay nga to mularga ta karon uli na sa dugma. Nga to yun nga murag untok-untok gyud atong kanang biyahe kay panginabuhi biyan nga to. Lahi usab ang rason sa pagkadilatar sa pag-uli ni Alicia sa Bohol. Niadto pa untang weekend nagplano siya nga muuli apan nibalik siya sa agi tungod sa kadaghan sa mga pasahero ni atong Biyernes ug Sabado. Karong adlaw daw, dili na kayo. So far okay siya, dili kayo, di ka parehog gahapon. Dito sa Pier 3, Perting Gubuta.
Laing hinungdan sa pagkatanggong sa ubang mga pasero niadtong weekend ang kakuwang sa mga nagbiyahe nga barko. Matod sa Philippine Coast Guard nga miabot og 42,000 ka mga pasero ang mibiyahe sukad niadtong Biyernes hangtod kagahapon sa hapon. Miabot og kapin 13,000 ang mga pasero ang miagi sa pagtalan sa Sugbo. Kapin sa 6,000 ini ang nangabot gikan sa nagkananlaing lugar. Gibanabana nga susamang kadaghanon usab ang mamalik sa Sugbo sugod karong adlaw alang sa pag-abli pagbalik sa klase o pagbalik sa trabaho. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Dulan 400,000 pesos ang initial income sa South Bus Terminal sulod sa duha ka adlaw nga operations atol sa Kalag-Kalag. Gibanabana nga mikabat og 90,000 ka pasahero ang miagi sa terminal. Kinigiaksyonan ni Jinky Recit. Nagmingaw na ang bus terminal karong adlaw ug di sama nitong Oktubre 30 nga nagdasok ang mga tawo nga manakay aron manguli. Daghan ang mga bus ang naka-standby sud sa terminal ug dili sab kaayo puno sa mga pasahero ang nangabot nga mga bus gikan sa kalungsuran. Matud sa nagduma sa CSBT, miabot og 90,000 ka mga pasahero ang midugok sa terminal gikan nitong Oktubre 30 ug 31. Kaya nahuman ang pasahero nga mga 11:30 ana. Pagka alas 5 na 11:30 to alas 12 wala na, mingaw na. Mikita ang terminal nitong Oktubre 30 og 175,980 pesos, samtang 206,230 pesos sab ang kita nila nitong Oktubre 31. Mas dako kini itandi sa nilabay nga tuig. Kira ang bus dagan man hot di ang bus. Usay malangan lang kay sa kanang taas ang biyahe, traffic, pero naagi bus kanunay wag na to makita nga murag na bakante ang parking lot. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mayor sa Dakbayan miauhag sa katawhan nga dili butaran ang mga konsihal nga sakop sa BOPK tungod sa padayong paglangay-langay nila sa pagtuki sa supplemental budget nga dako og epekto sa katawhan. Ang report ni Leslie Caminade Vistil. People of the city of Cebu, do not vote for them because they are not speaking for your needs. Kini mo'y auhag ni Mayor Michael Rama sa katawhan kalabot sa padayong pagmagahi sa konseho, ilabi na gyud sa mga konsehal nga sakop sa BOPK. Tataw matod pa sa mayor nga kaugalingong interes lang sa mga konsehal sa BOPK ang giisip nila ug dili ang kinabag-an. They can have more cases being filed, but I have always been maintaining the position that the council is not doing their job. If they will continue to be thinking of being afraid, coerced, intimidated in an imaginary dimension, because that is only a figment of their own imagination. In other words, I've always been very clear in my position. No case can stop government. Nanganti ang mayor nga sa higayong langay-langayon gyud sa BOPK ang pagtuki sa supplemental budget, muhimo na sila og lakang. Giyong taas na ang pasensya nga nahatag nila sa konseho ug di nila buot pang maapektuhan ang katawhan sa bangi karon sa executive ug legislative body. Let's just wait. We will never stop. We are just extra patient because we do not want issues to be more coming out to be confrontational, because we ought to be honorable and decent people. Let them not skirt the matter. Let them not adopt diversionary tactics. Ug aron di maapektuhan ang koleksyon sa basura, naglaraw si Rama nga magkigtagbo sa mga sakop sa uplan basura aron ipasabot kanila ang nahitabo ug ang posibleng solusyon alang niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Human sa malampuson nga pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa kasaulugan sa Kalag-Kalag, mga pulis ipakatap gihapon sa mga eskwelahan ug universidad sa subling pagbukas sa klase karong semanaha. Si Senior Superintendent Ray Lyndon Lawas mingon nga gimando na sa hepe sa PRO7 ang mas sugot nga seguridad sa tanang tungaan sa Metro Cebu aron malikay sa disgrasya ang mga tinun-an. Tumong og tuyo sa kapulisan ang pagpaligon sa crime prevention. Lakip sa gimandoan sa PRO7 ang mga sakop sa intelligence operatives sa pagmonitor sa mga badlungon sa katilingban aron dili makabiktima og mga tinun-an. Like to take advantage
kabisi sa atong mga estudyante pagpa-enroll or pagbalik sa eskwela excited kayo di might kining usahay dili nilang babantayan ang ilahang mga gamit. Japanese national nakuhaan og drugas sud sa terminal sa Mactan, Cebu International Airport. Kaganiya samtang paingon kini mopauli sa nasud sa Japan. Kini ang eksklusibong giaksyonan ni Ryan Sorote. Nabulabog ang mga security personnel sa Mactan, Cebu International Airport kaganihang buntag pagtingog sa walk-in metal detector sa International Departure Area. Isip kabayan sa standard operating procedure, gikapkapan o ginspeksyon sa mga security personnel ang mga bulsa sa pantalon sa Japanese national nga si Shinji Mori. Wala mahimutang si Mori, dihang gipagawas ang sud sa iya mga bulsa. Nagduda ang inspektor nga si Mary Grace nga dunay gitaguan nga illegal ang hapon. Didto na nadiskubrihan nga may dala kini nga tuter. Na may tissue man siya, sir. So, yan siya nga kanang pag-open niya gamay, muna siya kanang clear siya nga glason ingon ko what's that ini siya. Cigarette na sa daw. So, lahi sa iyang first nga giingon na ball pen. Gitugyan ni Mary Grace sa iyang kauban si Mori aron sa pagpadayon sa pag-irikisa o pag-inspeksyon sa iyang mga bagahe. Dinhi nagiingong gikulbaan ang hapon kinsa gisingot og daw sa naratol. Wa paggani maabli ang pitaka ni Mori alang sa inspeksyon, iyan ang gibunlot o gipakita ang usa ka photo sa gituang shabu. Okay, pag-abli sa pitaka, nakita na ko na ng cellophane, kay sold mo to ng mga kukartana. Sa iyar, pag ganyan mo, ni siyang cigarettes. Yan, insist mo niya cigarettes na siya. Paingunauntang mubalik sa Japan si Mori kinsa miabot niya to Oktubre 29 aron mobakasyon og 3 ka adlaw. Giangkon sa langyaw nga iya ang shabu og tuter nga iyang dala gikan Japan. Aminado siya nga illegal ang iyang paghupot sa mga kontrabando. Where did he get those things? どこで、どこから持ってきたんですか? Japan. From Japan. Not from Philippines. セブではないんですよね. Dili from here. Galing siya dito pasahero siya. So, pa-depart siya, then na-intercept natin ng security screening officer natin. So, binerify kung ano yung laman nun. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nadakpan sa gwardya ang suway nga mipasulod sa regulated drug nga Nubain, sulod sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Ang nasikop mao ang usa ka Liberty Antiporta, taga Cordova nga miduaw sa iyang live-in partner nga si Reynaldo Baguio. Ang Nubain gibalhin og sulod sa usa ka plastic container sa Esquenol. Apan gipalaman kini sa usa ka footlong sandwich, hinungdan nga nasakpan. Matod sa dinakpan, wa siya masayod nga Nubain diay ang sud sa usa ka gamayng container nga igo rang gipamalihog kaniya sa igsuon sa iyang ka-live-in kinsa nga si Danny Lopez, kinsa na preso usab sa CPDRC. Kasong transportation of regulated drugs ang atubangon ni Liberty Antiporta. Bottle, plastic bottle nga way marka. Usab ni day. Iskinol ni. May butang iskinol dire. Ako napalit dire pagpadung ang katurang limpo ug manok ug apple. Kato andito na to daan. Kada sa igsoon. Ito ka mga balay na sunog niadtong Sabado. Usa sa Santo Niño Village, Banilad, samtang unom sa Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Unom ka mga balay ang nasunog sa City Ubaca, Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Ang sunog nga hitabo niadtong Sabado sa tungang gabi, gikatahong nagsugod sa balay ni Daria Caballero, usa ka 57 anyos nga paralisado ang daling gitabang sa mga paramedics. Gipahiluna ang mga nasunugan sulod silang kapilya. Unom ka mga balay ang nasunog, tulo niini ang hingpit nga naugdaw, samtang tulo ang partially burned. Giimbestigar pa sa kabumbiruhan ang hinungdan sa sunog. Gisiguro sa usa sa mga residente ang pagsalbar sa imahe ni Santo Niño kaysa ilang mga butang. Okay, kani may makaluwas na to. Oh. Kaya ako, ipapasalamat ako sa Santo Niño. Mao gid ang mga dali sa kuha dire. Oh. Da.
Samtang nasunog ang taas nga bahin sa dus andanas nga panimay ni Engineer Nilo Pamayloon sa Santo Niño Village, Banila, Dakbayan sa Sugbo. Niadtong Sabado sa buntag, nakita sa mga sakop sa kabombiruhan nga nagkayo ang aircon sa kwarto ni Pamayloon nga gituhuan nga wala mapalong. Wa diha ang tag-iya og bugto ang katabang og driver lang ang nahibilin sa panimay. Ang aircon nagsiga. So ang akong during my investigation, ang akong kwan is dito gyud sa aircon nagsugod ang kayo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Wa na kinabuhi nga nagbuyod kilid sa taytayan sa Pasil kaganang buntag ang 25 anyos nga bayot nga taga Sitio Lawis, Pasil ning Dakbayan. Ang biktima gila nga si Warren Bardon. Gingong dunay diferensya sa pangisip kinsa gigukod sa mga batanon nga gituhang rugby boys o gikulata hinungdan nga nitago kini ilawom sa taytayan. Sa inisyal nga pagpakisusi sa kapulisan, nasuta nga dunay lagom ang dughan sa biktima nga gituhang nakuryentihan. Dunay construction site kilid sa taytayan o posibleng nakahikap sa buhing kuryente ang biktima hinungdan sa hinanali niya ning kamatayon. Wala mo siya gikulatan. Doon ay gihukod ko na siya. Kung mga batanon to mga kadlaon, dito siya nitago siya, dipasok dito. Motong dito siya dipasok dito siya na sunok, motong dito siya nakita yung patay lawas. Man na nakita diri na kuwan siya dughan, murag agi o kini na murag nakurintihan. Lain pang duha ka mga saksi sa pagpatay ni Angeline Uy ipatawag sa kapulisan ugma. Sutaon nila kung mutugma ba ang pamahayag sa una ng duha pa ka mga saksi sa krimen. Ang report gisundan ni Ray Pasaporte. Ipatawag og mga adlaw sa homicide police ang laing duha ka trabahante ni Wayne Christopher Uy aron kuhaan og pamahayag kabahin sa kamatayon sa iyang asawa nga si Agnilyn. Niadtong Huwebes unang gipatawag ang duha ka trabahante ni Uy kinsa nibutyag nga kuyog sila sa ilang amo ug asawa niini sa wala pa mapalgi ang patayng lawas ni Agnilyn sa sakyanan sa iyang bana niadtong Huwebes sa buntag nga giparking sa dalan Almendra Street sa Barangay Mabulo. Ang bag-ong duha ka mga testigos tuwa pa sa probinsya aron mga lagkalag. Lain sa ni sila kay kuan man sila 5 man sila kalaki da ni Mr. Uy. Ang ni shoot up diri sa ato opisina kadto pamang duha. So napatay duha nga most probably ugma ato to sindan og invitation adto sa workplace ni Mr. Uy sa iya opisina. Dako ang posibilidad dunay nahibaw-an ang duha nga ipatawag ugma. Sutaon sa kapulisan kung mutukma ba ang unang pamahayag sa duha ka mga saksi sa isulti sa ilang kauban. Naman wa man sila magdungan ang upat og disembark sa sakyanan as what said sa ato previous nga kuan ato nga pag-invite nga rin. Nagkuan sila. Si Wayne Christopher unang gipatawag sa kapulisan human napalgan ang patayng lawas sa iyang asawa nga si Agnilyn. Apan girilis pagkahapon, human way ligong ebidensya nga nagtumbok kaniya isip suspect. Giklaro sa kapulisan nga di pa hingpit makalingkawas si Wayne Christopher. Sanglit nagpadayon pa man ang investigasyon. Sa pagkaroon isod ba sa huyang pa yun. Ang gulo nga away sa magtiayon ang gisubay gihapon sa nagpadayong investigasyon sa kapulisan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Makitagbo si Cebu Governor Junjun Davide sa mga nagduma sa Mactan Cebu International Airport. Iyang siguruhon nga dili mahitabo dinhi sa Sugbo ang laglag bala nga mubiktima mga inosenteng pasahero sa airport. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Nabalaka sa Cebu Governor Junjun Davide nga basin og mahitabo sab dinhi sa Sugbo ang sunod-sunod nga reklamo sa laglag bala didto sa Ninoy Aquino International Airport. Bisan og wa pay report nga nahitabo kini dinhi sa Sugbo, buot sa gobernador nga malikayan kini. Buot sa gobernador nga dili mapektuhan ang turismo sa Sugbo tungod lang sa modo sa mga taga-airport. So we hope na may tabo na rin. I hope that the government will ma-religion kining do everything it can to stop this practice of kining mga scrupulous employees there sa OTS.
Dagan sa mga sumasakay og eroplano ang naalarma sa modus nga miabot ngadto sa Davao City Airport nga mibiktima sa usa ka 60 anyos nga pasahero. Giawhag niya ang publiko nga magmatngon ug magbinantayon sa ilang mga bagahe sud sa airport. Of course, makapikto. Dinagayin kung ang mga biktima, mga turista. So, we hope na but I'm sure the management sa MCI is already aware that they're taking measures na din may tabuli sa atin. Alang sa Aksyon Bisaya, Jing Kerosit, News 5. Umawkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay gilang kutob sa balita, Aksyon!